Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ila ay nakuno siya. Mungutan na siya unsay angay negosyohon na mong duha. Maunay akong gisulti nimo Agapito. Nga pwerte gani mong palduha nga si Obre ang imong nauyab. Siya'y paldo na ko lalaoy. Ay, kung gidapaunta ni Carmela ang iyang nauyab ka ni Adto, aron makailapod mo, makailasad ko, pero dili man niya dadoon. Wag yun ko makakita si Tsuras imong amahan Agapito. Mao ba laladulor? Ooy, sekreteb kayo ng imong inahan. Hasta ganitong iyang bisi nga iyang gipangita karon. Wapo ko kakita ato niya. Lala. Kung mangita man si mama sa akong amahan, ngano man laladulor? Kuha lagi na ako madugay ba? Mabitik ako siya Agapito. Baka siya ng dolor. Pen sa USB. Dudag ko nga ang pangita ni Daddy ang USB maunang naay ng dolor. Yes, speaking of the devil is here. Yan si kong Daddy Picto eh. Tuawa na sa ating gwapong anak. Kumusta naman ka din, Inak? Ha? Kumusta ka? Okay na ko, Dad. Mayo. Pero, pasensya ka na, ha? Wa ko'y kahatag ni mo nga kwarta. Ano ba, Dad? Wa pa may hatagi sa among TF. Oy, kabantay ka na. Si TF. Talent fee! Unay TF. Kaya wa pa na mo matuman ang misyon bahin sa USB. USB? Lagi. Katong gustong ipakuha sa among big boss. Dad, usap niyang USB ang imong kaon. Usap niyang sold sa USB. Importante kayo, Clintoy, oy. Unsa ka importante, Dad? Conve. Kunfi. Kabantay ka na. Ano kunfi? Ako... Hala. Oh, ngano ka, Clintoy? Unsa? Nagpakisosis Clintoy sa USB? O lagi laladulor? Hala! Ngano di ilala? Nakabati sa batot siya nga naghisgot kog USB. Unya, nganong nagsukit-sukit man siya? Ngawa man siya kay bahin adtong USB. Wahi noon kay wa makumusultig unsay sold sa USB. Chismuso gining bata eh. Usa? Doon ay gisgutan ang lula ni Agapito nga USB. O lagi, Daddy. Yate. Naibaw ka mag-unsay sood ato, Clintoy? Wa. Kay matul pa ni Agapito, kulfay ito ya, kulfay. Si kulfay. Kulfay ba? Kulfay. Sama sa imong gilito kaniya, kulfay. Ya, kulfay ito ya. Nya, unsa man ang iyang USB? Unsa may meaning, ana? Ha? Tingalig unlan, sabon, baboy na. Dili, USB. Universal. Nalimot ko unsay sumpay. Basta kay mao na. Ana mo store ang mga memory. Mura na si memory. Naadiha. Ang mga files. Confidential to. Yay. Kabantay ka na. Hay ng bayan ng Agapito. Ano man, Dad? Basta lagi. Umani ko. Dali na, Clintoy. Butangi ka dolar. Imong gisultihan nga konfe ang mong USB. O lala. Gano ako ni mga Agapito. Stilan ba di mo? Ika pala ka laladulor. Ay. Kaya wa kasabot si Clintoy unsay kunpi. Mao ba? Maayo kong mauna. Yati. Tana, Clintoy, tana. Upani ko sa bahay nilang Agapito. Kaya may kigsulti ko ng dolor. Dito ko, Dad. Sige. Ano, Dad, ha? Ha? Unsa gid ka importante ka ng USB? Anong
Kulfi na. Grrrr! Bantay ka na. Kakapoy ba ni mo Clintoy? Ay lang pangutana rin ha. Ubanin ako silang dolor. Pagdala di agapito. Kalangayad man ni mo nag-ilis diha, oy. Kay asa lagi ta lala? Ay manibat ta din sa ato. Yang ano man. Aron ibili na to kang ubre ng USB. Uy, anilin na ko lala, uy. Ako may gisaligan ani ni Papa Rinaldo. Ay, pero agapito. Ayaw! Agapito! Naka na sa suod sa inyo! Kawas na kanina agapito! Bata ni kadalar. Niya na ang bully nga imong amigo agapito. Siya itong buhaton ini apo. Ato bangon na to sila lala. Ato bangon. Unsa? Way tao! Way tao! Dad, kalma. May nanubag. Murag way tao. Makal ba? Makal. Dali ka? Nagdali. Gano'n man, angal ka. Kalahin mo tanawon na ni Victoy. Oh, May Clintoy, ngano? Gawas na diado, gawas na. Murabi kang ilagang paot, nga imo rang bating naong ang gigawas. Hey, hilason ng tawhan naman ng te. May sabi ka sa inyo daw. Kinsa imong gapangutana na? Kanang tambok. Kanang dakong siyan mo nagbitokon. Biis ay bangang sa ilong. Gawas niya. Kay luok konti kang tikuhangan ka. Kinsa man ang naa sila ang kapito? Gawas niya, tikuhangan ka. Ang tati man ang Clintoy? Sir! Ah, uy. Uy. Julio. Clintoy, kamo din eh? Julio. Ngano niya mo sila kapito? Akong kuhaw na ang USB. USB? Ah. Tiyalik, magdudag ka kung saan ang USB ha. Di na unlan sabon buwan. USB. Ang USB ka nga. Kabantay ka na. Gibili ni Sir Ronaldo katong gimasakir ang iyang pamilya. Save by the bell. Save by the bell. Ha? Nasobre. Nang Dolor, mahimo kang pagawas mong duha si Agapito? Dali na lala. Manggawa sa og ato bangon na to sila. Kanang si Daddy ni Clintoy, kanang Daddy Clintoy. Nang Dolor, Nga nung nasobre sige mo sa kidat-kidat na ko. Nang Dolor, nakabati ba ka na ako, Nang? Ni kidat na sa tiyan ako. Nga no ka, no? Ni ako nang kay... Ako tong kuhaon ang gibili na kong USB nimo. Ang bito nang bi. Oh, uy. Naamon ko yung gibili ni nang Dolor God nga USB. Unsa may suod atong imong USB? Kuan, mga dance music. Kay gikuha mo kong dancer sa grupo sa DYHP. Nila ni Konsehal Francis Ginhawa Delfin Espares og ni Baby Farida Salgado. Baya, bangag sa ilong. Palpak! Baya dance music di ay nila ni Konsehal Francis Espares, Ginawa Delfin Espares, ug ni Bibi Farida Salgado, wag yun ni Odsi Rax. Baya ni Odsi Rax sa tato, buang-buang. Dad. Ay, abi Dad, minaw ko. Minaw ba? Ha? O ginahula, Dad ba? Ano man? Kung ang sunod itong USB, mga music para sa sayaw ni Aubrey, Dad. Oh, obre. Siya, Rosad. Nga naman. Ngayon, manggibili ni ng dulor o kapito, be. Niya nga nung niingon man si kapito nga, kunfay. Kunfay ito yun niya. Kunfay? Kunfay, ginaya kunfay. Animal! Buset! Daoro kadaghanap yung gwapa nga mga bayot, yung mga batanon pag yun. Na backstage yun ko. Pero sige lang, okay na. Na may consolation Cebu allowance. Nagadakong tricky. Ilagang hatag nga award si Inday Bambina. Maya lang, nag-award ko best tigawang bayot award. Ay, Aloy. Ano may tupad, yung move na ako. Sikit si bayo na ako, Naduot mo ko sa bumbong nga wala ko kasibukan pa. Karoon ka. Dong. Kasi mong gusto. Kasi mong dot-dot ako. Ikaw paglihog sabi.
ka, oy. Ang binanggiihap ni mong kwarta. Tulis na What? Diyos ko, Lord! Sinandulor ka nang nagkadugo. Nandulor! Tabangi ko, sir. Tabangi ko. Nandulor! Asa ka paingon? Ay, usap! Pagbiya! Nandulor! Nang! Nandulor! Nang! Nang! Sa to akong damgo. Kaya ina itong damgo ha? Sinandulor na kadugo. Ginawa ko. Mag-ilis ko. Moto ko silang agapito. Labalaga ko. Basig doon naitabo ni Nandulor. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!